Hallelujah. Maayong hapon natong tanan, no? Mugisgutan ato mga kaigsunon, daghang referensya nga nagapamatuod nga kining yud, he, wow, he, ang hustong paglitok nini maug yud ang Yahweh. Gesenius Hebrew Grammar, pahina 66. Mao nga gatong lantawon pag-ayo nagakauyon ang tanang mga referensya o gatong lantaw no sa mga saligan nato nga mga referensya nga dili bias, makita nato mga kaigsunan nga ang upat ka litra sa ngalan sa makagawom sa Israel malitok gayud nga Yahweh. So gatong lantawon pag-ayo makita nato nga basa nato sa balang kasulatan unsa gyud ka importante ang ngalan sa makagahom nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tungod nini mga kaigsunan, aduna ako'y mga bahin sa kasulatan nga atong pagatukion. Nining dapit sa kapunon, mahitungod sa kaimportante sa ngalan sa atong buhi nga makagahom nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao nga nagaingon ang Salmo 24, iyan himahang Yahweh ang tibuok nga kalibutan ug ang tanan nga naa niini. Mao nga inani ka importante ang pagkaila nato sa atong buhi nga makagagahom. Ning dapit sa kapunon atong pagabasahon ang naisulat dinhi sa Genesis kung Bereshit sa Hebro, Genesis chapter 14 verse 13. Ato ning gikot nga bahin sa kasulatan tungod kay nagahisgot kani unsa ka importante ang paggamit sa pinulungan nga Hebrehanon. Tungod kay ang atong amahan sa pagtuo nga giila sa mga gitawag og sa mga Christian nga mausab ang ilang amahan sa pagtuo. Giila usab sa mga Islam nga ang ilang amahan sa pagtuo mao gyapon si Father Abraham. Ilibin na sa katawhang Israel. Makita nato mga kaigsunan nga kini ang atong amahan sa pagtuo nga si Abraham mao ang tawo nga gitawag sa atong Elohim nga niini diha nagsugod ang gitawag og pagtuo nga gihuptan sa mga kadaghanang magtutuo sa atong panahon karon. Sa Genesis chapter 14 verse 13 nagahisgot dinhi mga kaigsunan, apan dihay nakaikyas og gisugilon niya kini kang Abram. Kung atong lantawon kining bahina sa kasulatan, Abram pa ang iyang ngalan niini mga kaigsunan kay gigikan man siya sa Urub Kasdim. Ang gisgutan dire ang Hebro. Makita nato mga kaigsunan nga si Abraham kung pasultio nato ang balaang kasulatan usa siya ka Hebro. Didto siya magpuyo duol sa sagradong mga kahoy ni Mamre ang Amorihanon igsuon ni Eskol ug ni Aner nga mga kaabin ni Abram. Kining bahina sa kasulatan nagahisgot kini sa gitawag og pagkatao ni Abraham. Kaning gitawag og amahan sa pagtuo nga tuuhan sa mga gitawag og dagkong mga pundok sa reliyon dinhi sa tibuok nga kalibutan. So makita nato mga kaigsunan nga ang amahan sa pagtuo nga si Abraham usa daay ka Hebrehanon. Unsa daay ka importante ang Hebro nga ngalan sa atong buhi nga makagahom nga mao si amahang Yahweh. Sa balang kasulatan dugay natong mga panghitabo sa atong amahan sa pagtuo nga si Abraham. Pila na kalibo ka mga katuigan ang nanglabay. Muog mabanti ta panahon sa atong mahal nga manunluwas. Tungod kay na ato mang nahibaluan nga ang tinuod nga ngalan sa makagawom sa Israel mao gayod si amahang Yahweh ug ang bugtong anak mao gayod si Rabbi Yeshua. Paingon og Yeshua si amang Yahweh mao ang atong kaluwasan. So makita nato mga kaigsunan ang tinuod usab nga ngalan sa atong mahal nga manluwas sa Hebrehanon nga pinulungan is Yeshua. So dinhi makita nato mga kaigsunan unsa ka lig-on ang maong pamatuod nga ang ngalan sa atong mahal nga manluluwas is Hebro gayod. Dinhi sa buhat 23 13 paingon sa 14 nagahisgot. Unya
sa udtong tutok samtang nagpanaw ako. Kamahalan, nakita ko gikan sa langit ang kahayag nga sulaw pa kaysa adlaw nga midan-ag libot kanako ug sa akong mga kauban. Nangatumba kaming tanan sa yuta ug nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungan nga Hebro. Makita nato mga kaigsunan nga kadtong pinulungan nga gigamit nga langitnong pinulungan nga mabasa nato dinhi sa mga buhat 26, 13 paingon sa 14, pinulungan gayud nga Hebrohanon. Pag-ingon og ngalan sa atong amahan nga langitnon, hilabihan kini ka balaan. Ug ang ngalan sa atong mahal nga manluluwas nagatanyag kini sa gitawag og kinabuhing walay katapusan. So atong pagahisgutan mga kaigsunan, unsa ka importante ay ang ngalan sa atong buhi nga Elohim. Nga daghang mga tao nga wala pa masayod niining maong kamatuoran. Sa Isaiah 42:8 nagahisgot. Sa Hebro nga pagahisgot, gisgot dito mga kaigsunan, miingon siya. Isaiah 42:8, Anoki Yahweh Hushimi. Sa binisaya, mingon siya dire, ako mao si Yahweh, kini mao ang akong ngalan. Hallelujah! Mingon si Propeta Isaiah nga naghisgot gayod ang makagahom nga makagahom sa Israel nga si imong Yahweh pinasikad diha sa panahon ni Propeta Isaiah nga miingon gayod si Prophet Isaiah, Propeta Isaiah nga ako mao si Yahweh, kini mao ang akong ngalan. So gatong makita ug atong mahibaluan mga kaigsunan, gideklarar gayod sa atong buhi nga makagahom. Tungod kay balik ko na ko paghisgot kining balaang kasulatan ang original nga pagsulat ani Hebrohanon gini mga kaigsunan. So makita na to nga kanang upat ka litra sa ngalan sa atong buhi nga Elohim, mabasa gyud nga Yahweh. Atong dungagan mga kaigsunan sa Isaiah 43:15, gingon diri mga kaigsunan, ako mao si Yahweh ang inyong labing balaan, ang magbubuhat sa Israel. So gatong lantawon mga kaigsunan, kita na sayod walay laing katawhan nga gipili sa atong amahan nga langitnon gawas sa katawhang Israel. Didto gipadayag na mang Yahweh ang iyang kalulot ug gugma sa atong mga katigulangan, sa atong mga katawhang Israel mga kaigsunan. Ug diha gani sa balaang kasulatan nagapahinumdum kini kanato nga dunay piniling katawhan ang atong buhi nga makagahom. Miyong itag labing balaan mga kaigsunan, makita nato nga walay ikatandi mga kaigsunan. Ang iyang ngalan hilabihan kahalangdon. So makita na ito mga kaigsunan didto sa katawhang Israel. Ipadayag ni amang Yahweh ang iyang dakong gahom, ang iyang dakong gugma ug ang iyang dakong kalulot. Nasayod kita mga kaigsunan nga naulipon ang mga Israelita didto sa Ehipto sulod sa mga 400 mga katuigan mga kaigsunan. Ug niini gipabugatan ang ilang mga buluhaton didto mga kaigsunan. Kung kita mubasa sa Torah, kung atong basahon ang balang kasulatan, nagahisgot kini sa kalisod sa katawang Israel nga nimipuyo didto sa Ehipto kung Mitzrayim mga kaigsunan. Apan niya na nadungog sa atong amahan nga langitnon. Watong dumdumon mga kaigsunan, ang gigamit nga pinulungan nining maong mga panghitabo sa Torah is Hebrew gayod. Walay lain nga pinulungan nga gigamit niadtong panahona. Tungod kay mao kini mga gitawag og pulong nga ginagamit sa tanang mga Israelita niadtong panahona. So makita nato mga kaigsunan nadungog sa atong buhi nga Elohim ang yango-ngo, ang reklamo sa mga Israelita niadtong panahona. Tungod kay walay laing katawhan sa atong buhi nga makagahom nga iyang gisaaran,
nga gisgutan sa Balahang Kasulatan, kung ang akong mga katawhan, 2 Chronicles 7:14 nagaingon, kung ang akong katawhan nga pinagtawag sa akong ngalan, mahimong mapainayobsanon ug mulang taon makaigsunan, no? Kanang giingon diha nga, aniya ako sa langit, muayo diha sa inyong yuta. Muna giingon makaigsunan, gisaaran sila nga ibalik gud kamo pagtanom sa inyong yuta. Sa diha nakigistorya si Rabbi Moshe sa atong buhi nga makagagahom didto sa nagsiga nga sampinit o sa kahoy nga nagsiga mga kaigsunan, sa dihang gitawag si Moshe mga kaigsunan. Dunay gisgutan diri mga kaigsunan sa Exodus 3:15. Nagaisgot diri mga kaigsunan, no? Og ang Elohim nagasugilon ngadto kang Moshe. Kung mayong itag Elohim sa atong Binisaya, sa ato makagagahom mga kaigsunan, no? Kung giingon diri, og ang makagagahom nagsugilon ngadto kang Moshe, mao kini ang igaingon mo sa Israel. Si Yahweh ang Elohim sa inyong mga ginikanan. Ang Elohim ni Abraham, ang Elohim ni Isaac, ug ang Elohim ni Jacob nagpadala kanako nganha kaninyo. Kini mao ang akong ngalan nga walay katapusan. Sa Hebro, liulam. Hallelujah. So kani mga kaigsunan, nagahisgot kini sa gitawag og ngalan sa makagagahom nga gipaila-ila. Kung tungod kay kung mangutana ang mga Israelita sa Hebro nga pinulungan mga kaigsunan, mingon gyapon siya, Anoki Yahweh Hushimi. Gisgutan diri mga kaigsunan, no? Si Yahweh ang Elohim sa inyong mga ginikanan. Ang Elohim ni Abraham, ang Elohim ni Isaac, ug ang Elohim ni Jacob nagapadala kanako nganha kaninyo. Kini mao ang akong ngalan nga walay katapusan. Hallelujah! Naghisgot kini sa gitawag og walay katapusan. Walay pagabalhin ang ngalan sa atong buhi nga Elohim. Ug kini mao ang handumanan ngadto sa tanang mga kaliwatan. So makita nato mga kaigsunan, unsa ka lig-on ang pagpamatuod mahitungod sa ngalan ni Amang Yahweh, ang Elohim sa Israel. Nga si Amang Yahweh mismo nagaingon, mao kini ang akong ngalan hangtod sa walay katapusan. So mingon dito mga kaigsunan, mingon magud ng uban karon, kinaraan maguna. Sa gisgutan mga kaigsunan, ang uban mingon nga tungod sa kabalaan, dili na sang piton mga kaigsunan. So atong makita mga kaigsunan, unsa day ka-importante. Atong sampiton ang ngalan ni Amang Yahweh, ang Elohim sa Israel. Tungod kay, kung imong lantawon pag-ayo, ang atong buhi nga magagahom, mao gayoy nagdeklarar. Nga mingon siya, mao kini ang akong ngalan. So atong lantawon mga kaigsunan, no, padayon ta, gisgutan po din sa buhat 2:21. Unsa giingon sa buhat 2:21, ug mahitabo niadtong adlaw nga bisan kinsa ang magasangpit sa ngalan ni Amahang Yahweh pagaluwason. So makita gyud nato mga kaigsunan, no, sa panahon nga mga Israelita didto sa dagat nga sagbuton. Ug gikukod sila sa ilang mga adversary nga mga Ehiptohanon. Wala na sila'y paingnan. Dito na sila nagutubang sa dagat nga sagbuton, mga kaigsunan. Ug niini gisugo ni Amang Yahweh ang atong great rabbi nga si Rabbi Moshe. Na pinaagi gayud sa iyang gahom, sa iyang mahal ug gamhanan nga ngalan, mahimong matunga ang maong dagat, mahimong highway mga kaigsunan. Makita nato mga kaigsunan, no, nga nakalabang ang mga katauhang Israel niadtong panahon na. Tungod kay gipadayag ni Amang Yahweh ang iyang dakong gahom alang sa iyang mga pinasahi nga mga katauhan. Makita usab nato mga kaigsunan ang mga panghitabo sa karang panahon nga katong naghimog dakong rebulto
King Nabucodonosor ug mulang taon mga kaigsuunan, kadtong dili musimba sa maong ribulto, kinahanglan isugnod sa hudno. Kung at imong atong pamalandungan to mga kaigsuunan, kadtong mga batan-on nga naa ni adtong panahona, kadto sila mga Israelita kadto. Ang ilang pinulungan is Hebro. Ang ilang gisampit mao ang ngalan ni Amahang Yahweh. So katong lantaon pag-ayo mga kaigsuunan, kining sa buhat 2:21, tinuod kining nagapanghitabo sa karaang panahon, kagahapon, karon ug sa palabuton ang pagkamakagagahom sa Elohim sa Israel nagalungtad kini hangtod sa walay katapusan. Tungod kay nagaingon diri mga kaigsuunan, buhat 2:21, ug mahitabo niadtong adlaw nga bisan kinsa ang magasangpit sa ngalan ni Amang Yahweh pagaluwason. So ato din inani ka importante nga nakailata sa tinuod nga ngalan sa Elohim sa Israel. Tungod kay napamatud-an na sa karaang panahon nga bisag kinsa nga musampit sa ngalan ni Amang Yahweh pagaluwason. So dinhi mga kaigsuunan, padayon ta sa Roma 10:13 tungod kay nagahiskot kini sa ngalan sa atong buhi nga Elohim. Roma 10:13, kay bisan kinsa ang mga liya sa ngalan ni Yahweh mamaluwas. Sa 14, giingon mga kaigsuunan, unsaon manamo pagtawag diin kami wala magatuo. So gimo ding lantawon mga kaigsuunan sa mga nagapatalinghog, sa mga naminaw nining maong programa. Dili mo tuyo nga masakit kamo nining maong akamatuuran, kundili aron aduna kamoy mga panglantaw balik sa kamatuuran mahitungod sa ngalan sa atong buhi nga Elohim. Tungod kay napulihan kini sa ngalan sa mga gahom sa mga pagano nga nasod nga niini gipadako usab ang ngalan sa ilang makagagahom. Mao nga dinhi mga kaigsunan, nagapahinumdum kini kanato. Roma 10:13, kay bisan kinsa ang mga liya sa ngalan ni Yahweh mamaluwas. Unsaon manamo pagtawag diin kami wala mutuo. Muna importante kay mga kaigsunan, ang pagtuo gayod sa ngalan sa atong buhi nga makagagahom nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. So kining bahina sa kasulatan nagapahinumdum kini kanato nga kinahanglang sangpiton ang ngalan nga makaluwas, ang ngalan sa atong buhi nga makagagahom nga mao gayod si Amahang Yahweh, ang Elohim sa Israel. Sama sa atong amahan sa pagtuo nga si Abraham. Ang atong amahan sa pagtuo nga si Abraham usa ka Hebrehanon. Nagsampit kini siya sa ngalan sa atong buhi nga Elohim. Kanus agid gamit ang ngalan ni Amahang Yahweh. Ug gimulan taon mga kaigsuunan, mabasa na to na sa Bereshit chapter 4, katapusang verse sa chapter 4 mga kaigsuunan, diha sila nagsugod sa ngalan, sa paggamit sa ngalan ni Amahang Yahweh. So makita na ito mga kaigsuunan, dugay na kaining gigamit ang ngalan sa atong amahan nga langit nun. Pero natabun-tabunan lang ni sa gitawag og mga gigamit nga ngalan sa mga pagano nga pagtulunan nga niini kompetensya usab sa pagtulunan sa Israel mga kaigsuunan. Atong dumdumon, isang yaw ang ngalan sa kaluwasan magsugod didto sa Jerusalem kung sa Israel mga kaigsuunan. Ang ngalan ni Mang Yahweh imong lantawon mga kaigsuunan kumpleto na na. Pag-ingon nimo Yud, He, Waw, He sa Hebro, kada karakter doon na siya equivalent nga meaning niya ng maong kada karakter sa Hebro. Paingon nimo Yud, nagisgot nga na siya og kamot mga kaigsuunan. Siya ang atong magbubuhat mo nang sa Bereshit bara Elohim, mugi mong lantawon sa sinugdan gibuhat ni Mang Yahweh ang langit ug ang yuta. Ang He mga kaigsuunan nagahisgot po na og kahayag. Muni nakita ni Apostol Pablo nga kahayag nga mas hayag pa sa adlaw. Muni presensya sa tungamahan nga langit nun. Munang sa Hebro paingon ni mo hay. Paingon ni mo kahayag mga kaigsuunan light. Kung dunay kahayag, dunay kinabuhi. Munang Yud, He, paingog He mga kaigsuunan,
siya mahang Yahweh mao ang naghatag sa kinabuhi. Hallelujah. Ang wow pod mga kaigsunan, nagisgot na siya og justice. Gitawag ni siya justisya. Munang pag-ingon nimo ngalan ni Mang Yahweh, siya ang makagahom nga hilabihan ka manggiluyon. Na siya gitawag og justice. Justisya siya mga kaigsunan. Munang mingon siya kung imong tan-awon ang balang kasulatan, gihatag niya ang Torah aron ang tao magkinabuhi nga patas mga kaigsunan. Makita na ito mga kaigsunan, no? Nga paingog justisya, nasayod siya sa matag tao. Nasayod siya sa atong matag galamhan o gunahuna sa tao mga kaigsunan. Nasayod siya sa atong pagkamatinud-anon. Nasayod usab siya sa atong pagkamasalaypon. So pangutanon ng tao mga kaigsunan, kapasar ba ka ta sa standard sa atong buhi nga makagagahom. Muna ng tao mga kaigsunan, kanang giingon lagi nga, dili takos ang tao, tungod kay masalaypon. Apan kung imong lantawon sa ngalan ni Amang Yahweh nga wow justice siya mga kaigsunan, doon na siya dakong kahulugan usab nga kinagitawag mercy manggiluyon. Munang buhi ta karon mga kaigsunan tungod kay ikaluyan ta. Bisan pa kita masalaypon, gikaluyan kita sa atong buhi nga Elohim. Munang giingon dito sa wow justice and mercy. Munang ug imong lantawon pag-ayo mga kaigsunan, gihigugma gayod ni Amang Yahweh ang kalibutan. Ug ang iyang gipadala niya ang iyang bugtong anak. John 3:16 ug atong lantawon mga kaigsunan, no? Makita nato ang iyang dakong gugma. Munang ug imong lantawon sa ngalan nga Yud, He, ang wow gisgutan dira nga justice and mercy. Yud, He, wow, He. Ang He ang ikaduha nga pulong nga He sa Hebro mga kaigsunan, makita nato na nagrepresentar na sa gitawag og kinabuhing walay katapusan. Tungod kay ang meaning sa Hebro kung maduha ka karakter sa usa ka word mga kaigsunan, usa ka pangalan, mas mubugat ang iyang kahulugan. So si Amang Yahweh ang atong magbubuhat, siya ang kahayag aron kita mabuhi. Siya ang makagahom nga nasayod sa matagalamhan ug una-una sa tao. Managing og walay butang natago at tubangan sa tong amahan nga langit nun. Og siya ang makagahom nga nagasaad sa kinabuhing walay katapusan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Mga dinhi mga kaigsunan, no? Nagaisgot diri sa atong panahon karon. Pinadayag 14 size og city. Gisgutan mga kaigsunan, og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa langit nga may walay katapusang maayong balita ngay gamantala ngadto sa tanang mga nagpuyo sa yuta og ngadto sa tanang kanasuran og sa tanang kabanayan og pinulungan og katawhan og sa makusog nga tingog siya nagaingon, kahadlukin ninyo si Yahweh og kaniya ihatag ang himaya kay nahiabot na ang takna sa paghukom ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tuburan sa katubigan. Makita na to mga kaigsunan, no? Nga kining sa pinadayag walay gilakturan ani mga kaigsunan. Gisgutan diri mga kaigsunan, no? Walay katapusang mahayong balita. Ngay gamantala ngadto sa tanang mga nagpuyo sa yuta. Mo kini nga broadcast mga kaigsunan. Isangyaw ang ngalan sa kaluwasan sa tibuok kalibutan magsugod gyud didto sa Jerusalem. Moning sampiton gayod ang tinuod nga ngalan sa makagahom nga maoy nagbuhat sa tibuok nga kabuhatan. So diri mga kaigsunan, no, gibalik-balik sa Exodus 22 paingon sa 3, ako mao si Yahweh ang imong Elohim, dili ka magbaton og lain nga Elohim o makagagahom sa tubangan ko. So gimong lantawon mga kaigsunan sa Hebro, miyon gyapon siya dinhi Anoki Yahweh Elohika. Makita na to mga kaigsunan, gideklarar gayod sa makagagahom nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa didto sa 10 Commandments, nga dungog sa katawang Israel sa karaang panahon, miingon gyapon siya dire, ako mao si Yahweh.
nga inyong Elohim, dili ka magbaton og lain nga makagahom sa tubangan ko. So makita na to mga kaigsunan, no? Unsa day kabugat ang ngalan sa atong makagahom. Nga dili kini pwede ilis-ilisan mga kaigsunan. Ang iyang ngalan nagapadayon. Unsa man gisgutan diri sa 5 city Gs ug 11 pangon sa 12 gibalik-balik mga kaigsunan, unsa ka importante ang ngalan sa makagahom nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Munang gingon diri mga kaigsunan, unsa ang gigawali sa tibuok kasulatan sumala sa Mateo 24:14, gingon diri sa Exodus 9:16, apan sa pagamatuod gipadayon ko ikaw alang nining tuyua, aron sa pagpakita kanimo sa imong gahom, ug aron ang akong ngalan igasangyaw sa tibuok nga yuta. Gisgutan ani mga kaigsunan si Parao. Sa panahon nga ang mga Israelita nagpuyo dito sa Mitzrayim, ang Egypt mao'y pinaka-superior o kusgan nga nasod sa karaang panahon. Makita na ito mga kaigsunan, ang ilang mga sundalo sa karaang panahon sa mga Ehiptohanon, hilabihan ka, kusgan mga kaigsunan. Naulipo na mga Israelita dito mga kaigsunan, nakatagamtam ug napulo kahampak ang mga Ehiptohanon sa karaang panahon. Apan nagdumili pagpagula ang hari sa Ehipto nga si Paraon niadtong panahon na. Apan atong nakita ug atong nasayran gayud sa atong pagtuon sa balang kasulatan, ilabi na dinhi sa Torah mga kaigsunan. Makita nato kanang hitabo sa gitawag og Pisak, Passover. Munang gingon makaigsunan ang tanang kamagulangan didto sa Mitzrayim nangamatay niadtong panahon na mga kaigsunan. Ang kusgar nga nasod sa karaang panahon gipakaulawan sa atong buhi nga Elohim tungod kay gihampak sila sa gitawag og napulo kahampak mga kaigsunan. Kining pagakusgan sa nasod mga kaigsunan dili gyud na ingno nato mga kaigsunan nga magsaligta sa atong mga salapi, gahom, o kusog, o mga armas sa atong nasod mga kaigsunan, kung dili, pinaagi do ay sa dakong gahom sa atong buhi nga Elohim. Dugang niini sa Roma 9:17, kay ang kasulatan nagaingon kang Paraon, gipatindog ko ikaw, aron nga pinaagi kanimo, igapadayag ko ang akong gahom, aron ang akong ngalan ikasangyaw diha sa tibuok nga yuta. Hallelujah! Kung atong lantawon pag-ayo mga kaigsunan, makita na to, wala na malilong sa history sa kalibutan nga dunay mga katauhan nga naulipon didto sa Mitzrayim sa karaan nga panahon. Og kita nasayod usab, walay laing katawhan sa kalibutan nga gilukat ni Amang Yahweh gikan sa kalipnan sa Mitzrayim ngadto gihatod sa yuta sa saad mga kaigsunan. So makita na ito mga kaigsunan, no, ang mga gahom de sa mga nasod gihimo lang gipatindog sila aron ikapadayag ni Amang Yahweh ang iyang dakong gahom. Makita na ito mga kaigsunan, dili nato masukod ang gahom sa atong buhi nga Elohim. Mao nga pasidunggan, pasalamatan, simbahon si Amang Yahweh ang Elohim sa Israel. So dinhi mga kaigsunan, no, makita na to mga kaigsunan unsa day ka importante nga makaila kita sa tinuod nga ngalan sa makagahom nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mo gisgutan diri mga kaigsunan, no, pila man day kabuk ngalan ang atong makagahom. Ang uban mga kaigsunan, daghan gyud og ngalan ang gihisgutan sa kalibutan karon. Nakailaman nasayod man ta mga kaigsunan nga sa mga Hindu lain po nilang makagahom, sa mga Chinese lain po nilang makagahom. Makita nato mga kaigsunan sa mga Islam, makita nato po mga kaigsunan, no. So dinhi ang giingon diri sa Sekaraya 14:9 nagaisgot mga kaigsunan. Sekaraya 14:9, og si Yahweh magahari sa tibuok nga yuta,
niadtong adlaw usa lamang si Yahweh og usara ang iyang ngalan. Hallelujah. So makita na ito mga kaigsunan no, nga sa Exodus 3:15, mingon pud siya, mao kini ang akong ngalan. Hangtod sa walay katapusan ug handumanan sa tanan ninyong mga kaliwatan. So gingon diri mga kaigsunan no, nga ang ngalan ni Mang Yahweh usara mga kaigsunan. Salmo 83:18, aron sila makaila nga ikaw lamang mao si Yahweh, ikaw lamang ang hataas uyamot, ibabaw sa tibuok nga yuta. So makita na ito mga kaigsunan, unsa ka halangdon, unsa ka gamhanan ang ngalan sa atong buhi nga Elohim, ang Elohim sa Israel mga kaigsunan. Mahimo ba natong ilis-ilisan ang ngalan sa atong buhi nga makagahom? Gisgutan diri sa Salmo 72:17. Ang iyang ngalan mulungtad sa walay katapusan. Ang iyang ngalan magapadayon ingon nga magapadayon pa ang adlaw, ug ang mga tawo mabulahan diha kaniya, ug ang tanang kanasuran mutawag kaniya nga malipayon. O nga atong dumdumon pag-ayo mga kaigsunan no, kining broadcast o kini atong gipaabot nga mensahe sa mga nagapatalingog nining mong programa among tuyo mga kaigsunan nga may mapahibalo ang tinuod nga ngalan sa makagahom nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nagalawom kami nga nining mong broadcast mapanalanginan ang mga katawhan nga sa gitawag gikan sa upat ka kanto sa kalibutan, ang katawhang Israel nga nagatibulaag sa tibuok nga kalibutan. Sangpiton ang iyang mahal o gamhanan nga ngalan. Kay nagaingon, ang iyang ngalan mulungtad sa walay katapusan. Ang iyang ngalan magapadayon ingon nga nagapadayon pa ang adlaw. Ug ang mga tao mabulahan diha kaniya, ug ang tanang kanasuran mutawag kaniya nga malipayon. Siya Mang Yahweh magapanalangin sa iyang mga katawhang Israel, sa mga nagapatalingog nining mong programa, ang shalom, ang gugma, o panalangin ni Yahweh magauban kanatong tanan. Hallelujah.